Nagang sad pero nalilig sa Awaon ko nimo. Maligo na tanak. Ha? Ligo na ta ba? Kamala pa na ko balik ka. Oy, dali lang kayo. Nagkala itong balik ko. Ay, kapag yung papa, oy. Pagkakuli mo ng papa. ha? Ha? Sigulo. Hala, mga rati man. Hala, Away ka dito, away. hala mga rati. Hala, hala mga rati din na. Away ka dito, away. Dito. Mag-get. Si tata na lang mag-get, kuya. Si tata na mag-get. Mama, order na yung mama. Order mama. Ay, mama? Ano? Oh. Kat-kat, yung mama sa to. Lablab mo pagka-apil. Dali, lablab, apil. Dali, lablab, apil. Yun. Ah, nabili? Ang lollipops? Dali na, magkuha na ta. Dali na, liguan na nato si Carl. Dali na, anak. Dali na. Daya. Carl. Wow, ikaw oh. Oh, come here. Yun yung Bisaya? Yes. Kami, gray, Isaiah, red, lollipop. Sharing mo? Yes. Gaigo! Gaigo. Gaigo! Umutog! Isaiah, Hatag. Bibigay ko, be. Uy! Hatag. Pangutog! Sino magbabat, kuya? Oh. Ano? Panghatag, lollipop, be. Oo. Hindi ka magbabat? Panghatag. Hindi ka magbabat? Kuya? Panghatag. Hindi ka babat? Pangutog! Hindi ka magbabat? Babat ka, dili. Dili? Babat mo si Daya. Ha? Ligo si Carl, ligo. Panghatag, be. Panghatag, be. Nabalas, naa, document, Oh, dirty man. Ang zipper? Wait lang. Mag-ilo sa ta, mag-ilo. Ilo sa ta, before ka masulod, ilo sa. Hawa na girik eh. Bawa tayo si... Oh, bawa po si Kuan. Hawa! Bawa po si Zaya, kuya. Hawa, di agree. Wait lang. Ito ka pwede mo. Juan. Ito ka pwede mo sakay. Ito ka pwede mo sulod sa kuwan. Okay. Kat. Kat. Asa mami? Nga naman, asa di mami? Mami naughty. Dili na og mami. Dili mo na og si mami. Nganong di man mo na og si mami? Dili.
Ano lagi hindi mo naog si mami? Ito, mami. Wow! Oh, chicken? Pang, papa. Pupo, wala ilo. Wala yellow. Stinky. Di ka nagpiso uy. Yucks. Stinky. Si Stinky. There. There. Insa na? Pupo sa Chicken. chicken. Ala, dagang chicken. Ala. Popo. Napupo din chicken. Sticky. Stinky. Ilo-ilo. Mangilo ang chicken. Ang dagan makag chicken. Ha? Ang dagan man ang chicken. Ang dagan mo na. Pa, put the box chicken na. Okay, put it back. Put it back. Put the... Yeah, put it back chicken. Pupot tibol ninong. Kang ninong din na. Di mo na kang ninong. Pupot ninong. Dili oy. Chicken. Dili. Kawaton ko na imong chicken. Ha? Kawaton ako imong chicken. Yuck. Yuck, stinky. Yuck. Yuck. Take it now. Ay, mama ka. Wait lang. Tatalawan ng... Kapit bumbong ka. Done? Very good. Done ang fix. Hulo! Ano ang labay mo ka? Ano ang labay ka? Di ka. Ni maot iyang car, maot. Ni maot, di mo andar, ini guro yun ra. Nya maot ang iyang car, maot. Nya maot iyang car oy. Na naguba na ang car nimo? Naguba imong car? Huy, naguba? Agoy, naguba, agoy. Agoy, naguba. Asa mo? Ay, palit sa tubig. Wala na may water? Palit tubig. Wala na may water di ay. Wala na sulod. Mami, cry si mami kay buwan ay tubig. Bye-bye. Bye-bye. Play out with kiss. Ano man to? Hala! Hala! Away ni mo dito. Kurata to oy. Ano to? Ano to oy? Uy! Ano man to? Ha? Ano man? Ano nang gawin mo? Ano man? Ha? Hala! Wala mo ko nangaway oy. Hala! Wala ko nangaway oy. Wala ko nangaway. Hala! Wait.
Lo. Tara. Hala. Kumusta rin, kumusta? Kumusta? Sama uy. Wait. Watch BB Chicken. Bakit kailan mo kari? Isa na. Isa na. Isa na. May router? Pre? Kuyog lang ang gray oy. Kuyog ka gray? Kuyog di si gray di ay. Kuyog di si gray di ay. Sa imong gitan-aw op man na. Naman. Na ngit-ngit lagi. Unsa no? Unsa no? Kuyog ka gray, init man gray. Init man. Init, uy. Dili, kuyog ka gray, init man. Oh? Kuyog di ay ka? Kuyog di si gray. Kuyog din ng gray ay. Gray. Baha ay baha. Agi diha.
Uy. Init, gre, init, dili. Eh, no? Init, init, gre, init. Ini enak. Init, oy. Init, oy, init. Alam mami. Ha? Watch. Wala. Clock. Clock. Clock, close the door na. Close the door. Close the door. Close the door, kato nga door. Kato nga door, kato nga door. Uy. Wala, ng grocery, di sila. Uy. Di ko gus. Big naman, hindi ako gustoy. Kugus. Yap, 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 yap. Mama. Wing, wing. Wing, wing. Wing, wing. Wing, wing. Si Wing Wing. Wala, magnisigid na. Ayaw, ta. Ayo, ayo. Wala. Kami. Oh, masa na mo, nasa na. Magbabat lagi ka. Wait lang. Saka sa. Okay. Saka na. Wait. Wait. Kakawisap ka, kibugan. Masa na? Dali na. Suno. Mommy, so sabon. Sabon. Tapo? Mama. Bel. Bel. Mama. Bel. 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 Usok pa din na, usok pa din na. Anong baliktad mo na yung chinilas? No, no, Tarong no. nga, tarong nga. Daya. Mabot tayo pa ba? Dali na, mag-cook ni Papa. Abot si Papa, gutom na si Papa. Dayang. Hmm? Tata. Nanay. Mama play. Dali ka magbaro? Baro ka din eh. Baro ka? Come here, mommy. Push mo. Kanta mi kanta. Amo, amo. Amo saan siyang dili? Sige ta. Ayaw na na, kay Makwa.
Suot na ni mo kung siya nilas. Dako na nagmano. Amo Jay, amo Jay. Amo? Ito pa dito. Uy. Ito lagi mugpan. Ito lagi mugpan. Labay na. Ha? Labay. Sila boy. Upan. Ano labi man? Nag-balls ka ka? Ang buntag namin sa mga balay karon. Kaya nagbuwas sa mga buluhaton karang abaw. Tag sayo pa man. Kaya naman namin pagluag sa pamahaw. Kami karon diri sa mga balay din. Jeeper sa naglawog sila mga manok. Hala! Oh, nangaway! Biskut! Nangaway ay. Nakulak na yung balik. Nak. Uy. Siguro na ka lang yung balik. Ano yung panahon? Ha? Tanaw mo sa yung chicken. Na chicken. Baby egg. Gusto baby duck. Ah, bibidak na na. Lah, dili mo na ng chicken. Duck. Oh, daklay. Cracking eggs. Cracking eggs. Cracking eggs. Yes. Were you cracking eggs? Hala. Ngayon, dagang ducks lang, Gray. Bakit sa likod ay iisa siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Saan po na? Sige, hinlo, hinlo eh. Hinlo eh, hinlo eh. Saan ko na pagkahinlo, anak? Uy! Saan? Yes. Yes. Muna yung mga salina. Ano Ako man sa mga ay sa talong sa ilang green ako short yung mga green. ato niya yung si Mana? Kana oo. Ginapan mo na. Wala pa man lang eh. Di ba? Gray! Ha? Watch Tito Mike. Watch Tito Mike. May dako na yung chicken, oy. Mana rin na. Nahog ko. Doon na rin. Dako na lang chicken. O, tara magsuot. Baliktad! Jangan ka na. Ano lang. Mapaliktad. Gusto na ito sa Kana. Open. Itong atay mo. Kasi Hala, open. Eh, manggawas ang mga chicken. anak! Ito dali mo kaya, Mike. Wala. Palit ra ko. Ganyan. Pangatag! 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 Pangatag mo! Pangatag! May gabi! Gay ko! Gay ko! Gay ko! Gay ko! Gay ko! Ano ba yun? Gay ko! Balayo mo. Bigi ko, bigi. Iko, bigi ko, bigi. Iko, iko. Iko. Amo, Jay? Amo? Amo? Ha? Uy, motor dala pa mo? Asa ka? Sa? Hardware.
Gilantan mo ka. Biyahe, init. Biyahe, no? Init. Balong kag tubig. Kasi kabag tubig, no? Ha? Di tayo. Balong kag tayo? Absent ka, absent. Absent siya. Masa ko debut? O, tanawa, mga kutol sa sinong yan, bong. Kasi hindi niya, uy. Ay, siya mo ka. Hindi ka pa ka. Isi piping mo, eh. Dito. Dito na. Ko debut. Isi mo piping mo, eh. Ha? Ko debut. Gilantan siya, gilantan. Hala, ko debut. Hala. Ko debut rin tawag ani. Babay na, babay. Babay na. Stop. Stop. Uy. Stop, uy. Uy. Oh, gilantan ka? Gilantan? Ulang helmet yung igiri ba? Hulma. Uy, di ba? Pre, ulang sa helmet, pre. Ha? Helmet yung igiri, hulman. Tama, limit niya. Helmet ni Isaya. Suot na yung sa'yo, eh. Luag na ano yan, gamay may ulo. Luwag, ganito ni Gray. Samot ano yun, ulit pa. Ano ba? Yan, license. Balik. Balik lagi mo. Helmet na eh. Tasan do. Yan, nabili yung helmet. Ay lang, ilak ya. Ikaw ba? Ikaw ba? Hmm? Hmm? Ikaw ba? Ikaw
ba? Ikaw ba? Taas ka, dari ka na labat mo. Sumok-sumok mo na. Ha? Sumok-sumok mo na. Sumok-sumok. Gusto ka ko? Unsa ka man? Iwi ka? Na. Hala. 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 Dance na dance. Ha? Unsa daw? Unsa? Unsa? Go, dance na dance. Go, dance, dance. Dance! Dance! Dance na. Dance. Dance, dance, dance.